Nag-rally kaganiha ang mga supporters ni Mike Rama gawa sa Cebu City Hall. Nagdala og mga placards nga matod pa illegal kuno ang paglingkod ni Mayor Raymond Garcia isip mayor sa syudad sa Sugbo. Kay baw kahaning mga supporters ni Mike Rama sa ilang gibuhat or base nagpagamit rapod sila sa na-dismiss nga mayor. Issue for issue lang ta o nya atong tagsa-tagsaon. Una, nganong nasuspenso man si Mike Rama. Kini tungod sa kaso nga gipasaka batok kaniya sa upat ka mga empleyado sa Cebu City Hall nga wala masweldo og napo kabuan hinungdan nga gipahamtangan kini og 6 months nga preventive suspension. Pangutana, kanus aman mahuman ang 6 months nga preventive suspension ni Mike Rama og sa lain paggabaga empleyado sa Cebu City Hall. Ang tubag, karong si Manaha, matapos na ang 6 months nga preventive suspension ni Mike Rama og lain pang 7 ka mga empleyado sa Cebu City Hall mga kabombo. Pangutana, makabalik ba si Mike Rama sa Cebu City Hall isip mayor? Ang tubag, dili. Nganong di man siya makabalik isip mayor? Ang tubag, tungod kay duna siya laing kaso nga gipasaka ni Inday Diyosa Chongbian Osmeña didto sa ombudsman kaso nga nepotism. O gagani niadtong pagka October 3 karong tuiga gihukman si Mike Rama nga madismiss sayang katungdanan isip mayor sa syudad sa Sugbo. Gisilutan siya og perpetual disqualification. Buot pasabot, dili na siya pwede mukupot og pwesto diya sa gobyerno. Gani nabutang usab sa peligro ang iyang karyer sa politika nga basig di na siya makadagan sa umabot nga eleksyon. May nalang gani kay nakakuha pa og temporary restraining order si Mike Rama. Nakakuha siya og TRO gikan sa Supreme Court mga kabombo. Pangutana, kinsa may ilhon nga mayor sa syudad sa Sugbo? Ang tubag, si Raymond Garcia, siya maoy ilhon nga mayor sa Cebu City tungod kay siya may vice mayor kaniadto o nya dismiss naman si Mike Rama, hinungdan nga gi-install si Raymond Garcia sa taga DILG nga molingkod isip mayor sa Cebu City. Illegal ba ang paglingkod ni Raymond Garcia isip mayor sa Cebu City? Ang tubag, dili illegal. Tungod kay si Raymond Garcia igo ra nga misunod sa mando sa DILG nga siya maoy mohulip ni Mike Rama isip mayor sa syudad sa Sugbo. Ang ombudsman ni pagawas og desisyon nga i-dismiss si Rama. Ang ombudsman mi padala og kopya sa desisyon ngadto sa DILG aron i-implementar ang pagka-dismiss ni Mike Rama og i-install, ibutang isip mayor sa Cebu City si Raymond Garcia. Hinungdan nga gipapanumpa, gipa-take out kini sa DILG si Raymond Garcia isip full-fledged nga mayor mga kabombo. Matod pa ni Atty. Colin Russell, ang former Cebu City Administrator, nga mubalik si Mike Rama sa Cebu City Hall kay wa daw siya makadawat sa kopya gikan sa ombudsman nga gidismiss siya. Aw hinoon sayon ra kaayo na nga ialibay nga wala siya nakadawat sa kopya mga kabombo. Unya naay pangutana si Inday Diyosa Chongbian Osmeña ang ni-file og kasong nepotism batok ni Mike Rama. Doon na siya pangutana nga to kang Mike Rama. Kung tinuod man gani nga wala makadawat og kopya sa desisyon sa ombudsman si Mike Rama ug ang iyang mga abogado, nganong naka-file man sila og motion for reconsideration sa kasong nepotism kung wala man gani sila makadawat sa kopya? Naka-file man lagi sila og motion for reconsideration, how come nga wa sila makadawat sa kopya? Ang pag-file og motion for reconsideration nag-require ka na og full knowledge sa desisyon. Unya nganong moingon man si Atty. Colin Russell nga si Mike Rama wala makadawat sa kopya nga
naka-file man gani sila og motion for reconsideration. Buot pasabot ana nakabasa sila sa desisyon sa ombudsman tungod kay nakaapilar man sila sa kaso. Unsaon nimo pag-file og motion for reconsideration kung wala mo nakabasa sa desisyon sa ombudsman? So laktod pa ka istorya kay naka-file mo og motion for reconsideration, laktod pa ka istorya nakabasa sila sa kopya sa desisyon sa ombudsman. Kung wala pa nakadawat og kopya si Mike Rama, nganong ni apilar man siya sa Supreme Court, nakakuha pa man gani siya og TRO, buot pasabot, iyang gi-acknowledge ang desisyon sa ombudsman nga gidismiss siya, mga kabombo. Iyang gi-acknowledge ang desisyon sa ombudsman nga gipahamtangan siya og perpetual disqualification. Ang paglingkod og balik ni Atty. Colin Russell, isip City Administrator sa Cebu City, legal or dili? Ang tubag dili. Tungod kay gitangtang naman siya isip Administrator ni atong pagka-October 9 karong tuiga. Onya co-terminus usab iyang plantilya. Hinungdan nga dili siya angay nga mo function isip City Administrator sa Cebu City. Makabalik na si Atty. Colin Russell sa Cebu City Hall isip City Administrator kana kung legal nga makabalik si Mike Rama. Kung legal nga makabalik si Mike Rama. Pangutana, kinsa man di ay ang ilhon nga City Administrator sa Cebu City? Ang tubag, si Atty. Christine Batukan, tungod kay siya may gi-appoint ni Cebu City Mayor Raymond Garcia isip City Administrator sa Cebu City. Pangutana, mamahimo bang makapirma og dokumento si Atty. Colin Russell sa Cebu City Hall? Ang tubag, dili. Tungod kay dili man siya City Administrator. Dili naman siya empleyado sa Cebu City Hall. Gitangtang naman siya ni atong pagka-Oktubre 9, mga kabombo. Kalapasan kana sa usurpation of authority. Ganit napusasan pa si Atty. Colin Russell sa mga pulis tungod sa iyang pag-issue og memorandum ngadto sa Civil Service Unit, mga kabombo. Tanawa, napusasan si Atty. Colin Russell, mga kabombo. Unya, wa gyoy Mike Rama nga midupa didto niya. Walay mga abogado ni Mike Rama nga midupa ni Atty. Colin Russell human kini gipusasan, mga kabombo, kaganiyang hapon.